Ay, may gabi mga kabaro, no? What's up sa inyo? Sa pagkaroon mga kabaro, bago pa may abot ni Mrs. no? Gisundon ako siya sa cruising. Karoon na hitabo mga kabaro. Sama sa kong ingon sa imuha sa inyo mga kabaro, no? Sa Makapila. Ang routine na mo, basta gabi ni Mrs. Luto, lagid mga kabaro, no? Kay mura mo ang time, magkuyog ni Mrs. gabi. Basta gabi lang gud. Kaya mga kwaro, no? Siguro familiar na mo sa kuwang kusina, sa mong kusina. Oops. Sa... Ooh. Oops. Lutag ka na mga kabaro. Ay... Mrs. mga kabaro na nagdaan siya nagdaan sa Gibson karon ako lutuon mga kabaro kanon lang niya kining talbos gabi ini kini mga kabaro sa gabi ini karon padung ng pagkalaya tanaw na pabig na may suka ana pa'y suka o nagiday suka may ug ba na lang ni talbos. Wala may suka. Oo. Uba na lang, kanon na ito lutoon. May mga baro, nagdalam good choices of Lipson. Baro. Asa, akablihan ako ang baro. Dala siya Lipson mga kabaro. No? Muna nga. Sayang mong pud kayo kung apilan pa na mong talbos. Oops. Sorry. Spicy. 140. Salami. Salami sa lechon. May magbaro. Salami siya ni paksiyon, main. Awa dahil lagi suka. Ayan lang. Karo. Sayang pagutang. Oops. Wow. Oh. Nakuha sa ribs pa yun eh. Thumbnail ang tumang baro, no? Kasi magtuo mo ako kaunon. Ang thumbnail. Oops! Unya. Luto tagkanon. Gamay lang rice may no kay sige mahurot na pod. Main. Gamay na na to rice sige mahurot. Kay oops. Sige na mga kabaro, no? Tanawa to akong vlog sa akong main channel. Kadtong sa kuan siya mga kabaro sa Madayo Residences sa may Central Park mga kabaro, no? Bangkal, Enichi Bangkal. Ugma mga kabaro, no? Buntag pa lang mga kabaro. Daghan akong spot sa vlog. First na mga spot mga kabaro, ugma no sa kuan sa may Enichi Buhangin, sunod sa kuan mga kabaro, no? Sunod sa Tagusa. Ato mga ano mga kabaron, kung unsay nga improve dito dapitas da Musa mga kabaron o sa Enichi Buhangin mga kabaron.
daghan na po ka-improvean kaya naman unang-una na ang kuan mga kabaro no na ang Jollibee. Gusto na sa NHC. Dagag wala noon sa gipaghimo nga tag-as nga building mga kabaro no kun dili nalay makita ninyo nga lahi ra gid sa una og siguro mga 15 ka tuig mo nawala diri sa Davao sa may buhangin NHC. Makita niyo ni nga vlog ug mga kabaro. Kaya gid mo nga, uy, kini. Mine. Pahit sa kog. Unsa man? Unsa paliton? Ha? Unsa paliton? Pineapple juice. Pineapple? Hindi man na mawala ang kuan mine, kuan sa litson mine. Ha? Dili mawala, balay man itong cook. Ay, ikaw lang. Gamay lang imo ha. Pineapple. Sige. Nya wala mo. Balik kita og gawas mga kabaro kay katag pineapple. Sa karon. Mapili na lang ng ice. Ice. Mga kabaro no. Oo. Wow. Muli ko kaliko kanina. Oh, na ako. Oh, dami. Oh, guys. Gawas na ka karon, no? Uy. Ay, ano pa? Agit ako lay. Koy. Oo, nakapos. Yung akbaro ng mga tao, convenience. Oops. Ay, bakasan. Lah, wala. Sunog. Oh. Ya, baroy. Agi ko. Agi ko. Ay, baro no, amanto ko og convenience kay amo sila na baro litson ya karon. Gusto ni Mrs. nga. Hoy, shout out to. Ha? Shout out. Shout out. Ay, inayaw ikos ga. Hi, D.I. Hi, D.I. Wow! Akarap ya! Hoy. Pat. Chip. Tugod man ka? Ay go. Oy, yoy. Agla na isa. You see. Pineapple. Baro. Ang misis, pineapple. May ako ang baro, no? You stay. Oops. Sprite. No. Sugar original. Ayan, baro. Yun. Hello! Hello. Ay, mga silingan. Ay, papayta ko gulay, Bi.
Ay, tagpila yung ice. Palit na lang ang ice. Whoops. Go. Hello. Ay, wala yung ice. Wala yung ice. Ma'am, okay na? Wala yung ice. Hingaw, no? So nyo na, battery lang ka. So nyo na. Ha? Sa relo? Sa TV? Igsoon mo na? Igsoon? Oops. Thank you. Sayang nga, wala dito. Yung akwaro na magawa sa tang akwaro. Mangita, taong ice. Yung akwaro Dili na ka. Yeah. Mangita ta guys mga akwaro, no? Kung ano makapalit. Kilis ang ice ha. Shout out Luyo, dali Luy. Shout out mo ba? Shout out! Kisa man yung shout out mo? Kisa man yung shout out mo? Wala. Wala. Wala di ay. Tunit ka lang, Ibin. Sige. There, go. Tara. Ta. Yang, shout out. Shout out, Yang. Ta. Oops. Dito sa moy. Pawon ako. Ta. Lang, salamat lang. Iwi ito ba na? Thank you. Bye. Salamat lang lang. Oops. Yan mga baro. Ako gini pakuan yung vlog diri sa Matina Playa mga baro, no. Akong ipabrood siya sa mga bata, mga dagko. Uy. Bosa alpa te. Ayan baro nga. Parang sangad-tungad to mga baro. Uy. Ay. Lagi na. Oo, lagi te. Bosa ano te? Di ba daw guys? Oops. Ya, may gabi ya. Nagpatukuan niya? Uy, tay. Oops. Yan mga kabaro, no? May nata guys. Loy. Musta man, Loy? Musta man? Ha? Pacho guys mga kabaro, no? Nay! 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 Nakay ice? Oh, na silingan. Ay! Tagpila man. Ay, silingan, gwapa ba? Pila man silingan. Ay, sisikaw silingan, gwapa. Napil na tayo mong vlog silingan. Oh, sa ko ang kabaro vlog. Kwan. Ha? Duha lang, duha. Og tagpila ka na. Shoutout mo sarili as. Ay, ay. Shoutout yung sarili mo. Sige, shoutout.
Silingan, subscribe sa kong channel Silingan sa katong Kabaro Vlog. Ayo to sa main channel na kong Andy Piesas. Pero sa Kabaro Vlog na ako kaya to aning mga silingan. Pero mo to ang vlog din sa mga silingan. Ala sweldo atali bumig. Og nice sweldo. Tumatik ta oy. Pag-giveaway ta diri og kanang mga dagom. Kwatro na silingan. Salamat silingan. Kumusta man silingan? Sige naglaag ba? Last ni mong nag-vlog. Sa takuan sa silingan sa Turil. Sa to. Idin ba? Ay, dili. Idin ba na ito? Asa to abandono na balay? Katong na-like lang na ako bago. Lagi sa Idin to. Sa idin. Whole area to sa Eden, sa Nature's Park nila. Gwapo ko silingan. Nundutin sulod. Gihato na nako to para makahibalo mo nga 5 years na may ikaw ba? Pwede ka natanaw kay igor makanilay. Dili. Mo na ron. Hinay pa man to kung dito. Karoon Go. okay na ako Ay, dito. uy, lain kaya to ba? Unsa na dito ng silingan? Ang tagpila. 199. Kusog na. Naka? Palit na mo karon. Naka? Wala. Sa SM paliton. Asa sa Kusog SM? na. Sa Asa? una kay na naman Grand Tower. Ah. Sa katong nagpalit mi, pwede na mo mahaya. Na naman, mahal. 199 wala mo na gamit jud kay hinay karon ikusog na. Oh, sige, sige, Oo, mabalik na na. 27 na pud mi mapalod. 199 na 240 na siya na kami na pa. Wa man mi nagpila to kasi pila ka ba nito? Ah. Nabayad ito 280. Yan, silingan, salamat, silingan. Ah. Salamat sa mga info nimo nga makahatag og dakong kahibalo ka namo. Ah. Salamat, silingan. Yan mga kabaro, no? Nanakoy ice. Og sa karon mga kabaro, luto na siguro tong kano, no? Tari na lutuon, mga 10 minutos siguro mga kabaro, kay gamay ra man ang rice. Karon na may tabo mga kabaro. Dapat 30 tas tong palibot. Niya te, mosulod na ko te. Oh. Hala, unsa man yung taon? Ari na on din siya wa manggot. Gutom na gud siguro ko. Ari na kuno na. Yung mga akbaro, ano? Dapat ako dress balay. Karod, yung tabo. Pag dapat yung balay, tanggal ang Christmas. Oops. Yan, tanaw na itong kanon kung naluto na ba, May? Hey, are you okay? Yung mga akbaro. Sudan na mo karon. Ribs sa litson. Nya. Hoy, ang naluto ang kanon na akbaro, no? Og atong sani atong tanaw na akbaro no kung sa status to ang to oops to ang no sa to messenger kung sa katikaran kaya pa naluto ang kanon na akbaro. Karon, daghang salamat din no, sa mga nag-subscribe sa akong main channel. Kang Andy Piesas. Salamat kayo no, tanan. Daghang salamat sa inyo ano. Hapit na ko mag 2-3. 2003 mga kabaro, no? Hapit na ko. Mga mga kabaro, subscriber po sa kuwang daily vlog. Kining nga channel mga kabaro, no? Kini akong video karon. Ki-subscribe lang ko mga kabaro kay kung 18 minutos. Ohoy. Yamain. Tirada. Oh. Vlog. Oy, mga akong pagkita. Oh, paganita. Siyempre, hindi mo ugma. Mag-vlog ra ko eh. Sa unang-unas Damusa, sunod sa Inichi. Damusa, Inichi. Ikaw, dari sa balay. Wala mo yung buhat. Nilaag na lang po. Asa na ulaan? Oy, sila. Sa pantukan. Ano ba ito ka? Maglaag. Kasi ilagan ito. Sa Water World. Sure eh. Banta. Okay. Sige, ako na lang. Okay, kwarta. Nalagay kay kwarta. Bata ba dali kailangan? Oo, Maglaag. Ha? Dito po ko matulog. Mag-tent lang ko. Banta. Wala ka sa video, Andron? Asa mo dahil sila? Ay, si... Ikaw, wala ka sa loob ba? Ambot. Wala ko ba loob? Hindi ko nanawag.
It qualify! Woo! Ay, gwapo ni na ahos. Ha? Ako Ahos sa likuan. og suka. Uy! Lahian naman anis. Ay, gano'n na. Aday, isa pa day dyan. Ano isa? Iyay. Nasi. Ini. Ano dito? Unya na lang. Ikuan. Kako na na ito. Suka o kuan. Ahos. Dili suka eh. Ay, Asin lang. dili. Suka siya. Ha? Suka o ahos. Nga naman. Mami na ko siya. Hmm? Buta sa lang Ay, yung mangga. Ay, yung mangga. Tara. Naluto eh. Ha? Duha-duha. Gusto ka duha-duha ta ani? Sige. Gawin naman ang kauno ng baboy. Duha lang kahiwa. Nga Mm. naman. Lawan na natin yung panit. Duha lang ta ani. Duha ta ani. No? Huh? Nami eh? Kaya dito na naman. Kuan courtesy sa Oy, dagang salamat. You know already kinsa mo. Hindi na ako mag-mention. Lisod na. Crispy yung panit, ganina ba? Walang kanon. Nakakabaro. Basta salamat kaayo. Ribs, dako yung ribs. Ay para yun daw na kay Kabaro. Hengon. Ay, bigyan na yung pasultigan ni Dara ano. Basta kabalo na na sila pinsan at sila. Dagang pinsan. Dagang salamat. Unta makatanawa naman nga vlog. Kaya ko silyo main? Kwaro. Tumawa na to siya. Wow. Perteng lamia. Eh, ito lang kuan. Dua? Duha ka mangga. Ayaw. Kaya kita lang. Ayaw eh. Uy. Mas nindot nga kabaro vlog bagay. Daghan kog ma-upload ani. Murag kada adlaw jud ko maka-upload ba. Kuan mo gud? Ning tawagan ni. Gahe kayo. Dali ako maka-upload ani kay kada adlaw ba pwede ka mag-upload vlog. Yeah. So pagkaroon mga kabaro 24 minutos. So kaya may anay so nanay asin eh. Ay, asin. Suka? Ano yung suka? I-frozen sa nako. Kuha ka nun may, baliw may. Iyo sa. Nako man na.
Lagyan ko na. Kaya hindi ko kanon. Foto sama natin. Bilangin mo kapay sa kamera. Okay. Kainit. Na kabaro, na-frozen ang tubig. Pero, ano nilabihin nun mga kabaro? Basta frozen na siya. Kung sa plato. Right, let's start! Yung kabaro, nagunaw naman ko. Karon. Kailangan. Pops. Pinaka-lunch ko, pinaka-breakfast pag yun. Oh, lumiyaw eh. Nakakaro, frozen nga tubig, gahi, tanan. Nayo may no, dako. Oops. Nakini ako yun, no? Yung paro, mga unta ninyo. Lami ang ribs na naman. Ribs yun na naman. Murag din natin yung mahurot ba? Murag lami ning paksiyon ako ni baning gamay, ninas ko nga. Daghan na kayo eh, ang ribs niya buo na kayo. Timain. Kalami siya ha eh. Ano, No? bitaw? Kala ko na sa lala na. Pineapple? Okay, pakita ba sa camera lang? Mm. Muna sa kong asawa. Pineapple niya ako palupig ba rin ang Bugoy? palupig ba rin. Murag kilaw ang kuan, kanon. Tama raw eh. Tama raw eh. Ay, kini palang daan, no? Bunggan na, no? Ha? Kini palang daan sa ribs ba? Daghan na. Yung ribs ko lang daan yan. Nakakbaro. Kami kayo gagawa kay Cook. Thank you Lord. Thank you, Lord. Makaluha. Wow. Nga. Nga magbalo no kining anak kami aning kuan. Ahos. Iwas sa low side blood. Yun saan mo ni paghiwa? Ang low side blood ng ahos man. Ay, ambot eh. Basta anti, ano ni siya? Anti high blood. Ang ahos. Pwede diba, kuan kung kanang high blood ka, pwede na magunan mo siya remedy sa imong pagkuan, mita sa imong pressure, blood pressure. Baro no. Magdi pa man luto, no? Tama na siya taka ra di luto. Dako daw kayo na ingon nila. Kini nga baboy, Hmm. pila kilo ka ni? Ambot. Kay ang term magud nila sa kuan USB. Sa Before sila ni ato dito sa ano. Siya nga ma'am sir, USB
Anak po itong kuan. Ang sa USB, sir. Ano sa man ang USB? Yan siya nga. Unahon sa namog balot. Unahon sa balot. Ah, may USB. Oh, USB. Mm. Iya sa. Kaya pineapple siya, di ko matagbaw. Nita di ako kapag human og cook. Ano sa ito unod ba? Murag panalo po ni unod ba? Daghan lagi siya. Daghan kayong salamat. May si Kabaro vlog no, may daghang uma-upload ni kanang halos ladlo. Tag-as. May liw ko sa A. Liw ko sa A. Asin. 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 Ah. Ini pagkita kay. Ini lagi go. Ha? Duda ko ni Kabaro vlog ba? Kini, ang channel. Mas una ang WhatsApp mo buman ni. Ay, long. Wala pa man long. Gusto ba? May naman na sila kay kuan gid siya. Consistent. Radlaw. Mm. Pinabulir bin dia si Lunglong. Naman. Ano pinabuli sa tangkuan? Anong bulihon man siya. Gwapo daw. Birthday Maria ganina nagpansit na siya. Pansit og kuan tinitawag ni. Ay, nawag dito si Jen sa kuha. Jenna. Kaya malagusan ko. Ano daw? Ay, sayang regarding sa iyang mga kuha ba? Situation. Yeah. Ano karon kay karon man daing pizza 9. Oh. Manglakaw man dito sila. Sorry gaw. Mo gina mo duty, Julius duty ugma sa kuha. Dutihan ako siya 8-9. Nga naman. Kaya hagad lagi siya. Malakaw. Ko nga, uy, ko nga murag si Andy may mo duties ata sa kuan kay Julius. Yeah. Siya ay mo ba sayang te. Sayang mo lang. Ano to ra mo? Magkuhan na? Layo siya kay motor no? Ano siya? Couple. Okay naman, kuha. Kumutor lang nga position. Oo. Naka-playlist naman sa Kabaro, man. Naka-playlist na natin. So, una pang WhatsApp ni ba kaysa sa subscriber. Hindi mo ko mag-isap-usap niya kanina sa Kabaro. Wow, kasi lang mo sab. Hindi siya subscribe sa iya ha. No lang. Kaya gusto na ko, subscribe aning kang Kabaro, masaya lang. Kaya sama dagang ito subscriber niya. Di naman matang sulit yun siya nga. Di kami kisap-susap kaya ano, Bisaya puro ba? Diba?
Shout out sa mga Bisaya, no? Subscribe mo sa mga channel. Nakakwaro ka? Mana ni oh. No, di ako. Tama na ko ah. Kuan ni. Paksiw na Gahi padung. man? Paksiw na padung ma. Hindi na paksiw. Lami siya pero kanang Dahil bukog na. Pero dagan pag-unod. paksiw niyo ma. Vlog ko balik. Hindi ka pa manggid eh. Mga kabaro, salamat sa pagkuyog mo tagabi sa mga kaon ni Mrs. no? Preparasyon. Ano pa nga dahil? Dahil ko na doon ba? Convenience lang ako. Convenience, sila nanay, nagpatugahis. Kana ko, grabe ni vlog ni. Ano naman panihapon? Wala naman ka nagluto. Hindi naman siya lutoon. At least, ubanan ka na lang nila. Ha? At least, ubanan ka na lang nila. Mamalit. Kung sa mga materials na kulang. Ano mga kwaro nung sa dili mawala nga pagkaon. Mangga. Ano kayo kuan? Tunaw. Tama na eh. Nakakwaro. Naunta. Name? Nagay kinagbaba na. Ang presyo. Yeah. Dati 105 manggod. Karon 70 na. 70 na lang. Hmm. Ano nga maka... Itong last week ba, di yun nakapalit-palit ani kay... Baka diliting season. Hindi sikin duho. Ni trabaho pa yapon si Maria May. Magkuha na tayo PCID man, kaya pwede na tayo QR code bisag asa basta na na national ID. Sige. National. Pwede ugma. Sabaduhan. Ay. 14 days na. Gabi may bela. Sugo eh. Kini mga para na pag magkaon siguro ani, brad, duda ko ako ang una matubang. Kapoy ko nina yung grubing na ko. Naribog ko man, asa dito kung Matina High School yun. Hindi masulod ang kuan eh, GPS. Pag imo siyang ikuan. Storyahe eh. Na. O ako signal. O basin Wala wala na pilod. siguro. Kaya burag drans na ba? Huwag na ako kalulungan na. Ano sa Hydrans? Dito lagi sa UM, basta UM na siya. Bahay no, UM na no? Napalit sa UM. Kaya 1977 pa man. Basibol, ingon anak na siguro. Dugay naman siguro na siya nawala diri ah. Marag na tanong ako gano'n na. Ang wala. Matana ko tituan. Basi mo na siguro na UM na. Hindi mo kaya. Ang tubig. Manigapo nga content mga kabaro. Ako na nalimin ba? Huwag iputol bisag kuha man. Huwag i-edit. Huwag i-edit. May tabo ba? No?
O edit, ikan pagluto. Mo gini gusto ko niya ate Ami. Kailangan daw cook in 8. Cook in 8. Siya ba? Uy, last na nagugma sa cellphone. Yan ba nun? May pa ka. Okay mo ha? Wala pa. Agi atoy. Last na nagugma. Salamat, impas na ko sa cellphone. May kong mga reksag. Wala lang ako. Awa eh. Tanggal hipon. Nya, mga kabaro, no? Oh, sign off na may ni Mrs. Dugan salamat karong gabi una, main. Bye-bye. Masa pa yung masulti? Minsan man ako insulti. Wala na. Good night. God bless. See you next vlog, mga kabaro. See you next vlog.